Mga kablaweks. Mais oh, mais. Libre ng bugas ani. Amo na itagyas mais. Tago man ang ulo magtigyas mais. No, ba. Na. Dai. To. Ora ni ubang satuan. Kareo. Tara. Naman. Gi papilian do kareo gi kuan da. Muntrak na nung muntrak ka. Karga nilo. Logan ba yung ulan? Hey. Kuy di serundon di ay masakay lang sire. Ay, wakon simba. Wala sa katuloy na yan trabaho doon. Walin tuloy na. Asa mo lang? At kung jim magituha din bata. Sa dahan pa to CPU. Atang na lawas mo. Ay atang dito na mo. Nakita si lain dai. Wala. Oh. Jangan nih ko to bata ato. Jangan no, di ko na to mo arima. Alan. Ha, yan. Yabat ka yan. What's up mga kablawiks? Bala. Apas mi, wa mi kapas sa sangki. Mga kablawiks. Di mi kapas taon. Nah, platan pa mi mga kablawiks. Among motor na hiyos. Layo ra bisig kayag bulkitanan diri mga kablawiks. Sa siguro ni mga kablawiks. Kasi mo kasulti yan sa biyahe. Huh? Kasi mo kasulti sa biyahe. Papa. Gikapoy ka wala. Wala. Wala gikapoy. Ay, sakay ra man ka god. Sakay ra man ka. Oh. Kana oh, mo ni saki. Kana imong gidala ba? Sakyan na to na. Oh. Sakyan na to na imong gidala. Sakyan na to tulo. Oh. Di mi kaabot sa pananggi mga kablawiks. Porti yung kaulahi Takaw ta. Kung ipala ka mga kablawiks ko. Nindot ra magdalan din mga kablawiks. Tama. Nindot ra dalan sa amo ang probinsya mga kablawiks. Lagi og balay, lo. Wala kay balay te. Pak hitam. Mga kablawiks. Pagkugos siya mga kablawiks oh. Palakawan to ni mga kablawiks bataan eh. Bata pagkugos ng mga kablawiks. Kablawiks agoy. Kita antilan ni. Sakit yan tel. Abi ko dala. Ikaw hatag ini. Asa ni hatag to? Murik sing. Jason, sida. Ha? Kan ko Ani. Na Lilia. Lilia. Wala Lilia. Wala Lilia. Naami dala. Pinapay. Ganmay. Nang mayra mga kablawiks. Nang mayra. At least nakapang share ta ba? Nakapang share ta sa isig kaingon mga kablawiks. Go. Kasi ko ano? Wala lay pang tulak mga kablawiks. Manding. Ding! Ding! Manding! Manding na? Manding. Marley! Ding! Paano? Ding! Manding. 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 Okay. Diyos ka ko anak ko. Oh. Dilalayan mo anak ko.
Wala ka manabag sangkit, deng. Ano naman? Ha? Jimson? Ah, nang-spray siya? Wala na lang kapit. Ay, ito mapiton si Jimson to. Ah, laag rami, deng. Kami kabot deng. Nahiusan mo motor, deng. Initi si Dabe. Nagmay deng. Deng. Ha? Ano ba? May na ganun deng. Nagmay deng, ha? Deng. Di na doon nga ma. Oh, laag sa miding, ha? Oh. Ay, Jimson. Mga kablawix. Tagaan na mo si Manding, mga kablawix. Pan, mayra mga kablawix. Buti ko. Oh, okay. Oh, atag ka Manding. Oh, tagpapa. Deng. Sa? Tag jud sa? Hindi man maninta man magdinalo. No? Atag yun. Atis kinagmayra ko. Kaya na, oh? Tagaan buta Manding mais. No? Tagaan ta Manding mais, no? Aritos ka Jimson, eh. Pabulkit to, lagi kwarta dahil pabulkit dahil. Baliw na mabilin. Ha? Baliw na. Dili ka maam ko sa kuy kamay. Kuy ko sa. May butan sa dudong. Bye. Ko na siya mga kablawix. Ha. Si hi. Siya mga kablawix. Kablawix. May siya bawal. Kaon siya. Kau dulu. Biar korek tu. Isu. Sungayon ako dong. Dong. Kaon siya mga kablawix. Pusap-pusap siya mga kablawix. Kablawix. Pusap-pusap siya mga kablawix. Ay, na doon ang mais dia. Lagain. Lagain mo. Nga. May na pwede na mais. May. Lutak na yung taba. Asa ko itong kwenta. Ito yung ka ate. Wala ka kuwata ng ate. Baka mo kita. Lawix. Uy! Up. Kanang gibra yan benda na sigil apo ka na. Dili pa na ngora ilaha. Dili ilaha. Ilaha? Karmilita na. Gusto man dito ilaha. Ilara. Oh. Siguro na nagjo ka diyan. Ko ta. Buhay pa na sa Carmelita. Tay na. Sir, sa Carmelita. Rosilo god. Inahan Rosilo. Ilara, Sir Ilara bay. Uy. Slide ka. Ay! Slide ka. Kapagdagan, oh.
Sige na. Ay, udah gitu. Natunog si wala ko to matunok no. Yo, beragaan naman to is good dito. Lain naman hanoy-hanoy naman ko pagsakay. Hanoy ka tag sa kilid. Magdaan to hiyos-hiyos dito. Daan na to yun. Sapag. Daan na to hiyos. Nagkulong to kangi. Sino ganagan ka? Sino siya oy? Papa di mo dai. Papa di mo. Aw, Simpson dai. Ito siyang mama do. Ah, wala man abang si ato di ay bago. Nasilang mas maman mo diha. Wala may panabang. Kaabot ta. Nagsapli ay kay gisip-sip man. Nagsapli ay pumay na sila. Hey. Tagay pan sila dai. Bata. Bata na. Kaya pan. Karon pa di ay ma. Bago na ni. Nalang silang di mo nilin. Eh, nag-ugay kayo. Oh, sino mo siya nauli? Good. Kira na.